Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga Lunes, no, pizza 30 na kini sa bulan sa Enero tuig 2023, no. Og duol na mga higala og mga adlaw mao na ang katapusang adlaw og dayon magsugod na dayon karong Miyerkules, magsugod na ang unang adlaw sa Pebrero, dayong pagka pizza 2 Huwebes mao na ang kapistahan usab sa matud pa lagi sa matud pa Epipania, no, kan Epipania kanang pagpadayag, no, pagpadayag sa atong Ginoong Jesucristo kini gitaw na tuo kandila, sana kandilarya, no, kandilarya ingon niya, no. So muna nga dili day Epipania mahigala, no, fiesta sa kandilarya, ayan, no. Bueno, ato niya nga timbayaon usab ug mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kadagkuan sa simbahan katoliko diri sa Diocese of Dumaguete. Unang-una si Bishop Julito B. Cortez, ang atong Vicar General si Monsignor Glenn Corsiga, ang atong mga Episcopal Vicars din sa isla sa Siquijor, si Monsignor Candelario Katubig, Larry, o yung manusab diri sa North District sa Diocese, si Monsignor Albert Bohol, o nga ato usab nga Episcopal Vicar diri sa South District, si Monsignor kining Marino Ibo, no. Yung tanan nato nga mga vicars foreign, kumusta na, no? Ang ato pa mga kura paroko, kumusta na? Pero padayon kita mga higala sa ato ang mga pagtimbaya karon o ato day nga kumustahon usab mga ato ang mga BEC areas, no, ang ato ang mga chapel leaders, mga zone leaders, mga alagad, no, mga cluster leaders ug uban pa. Kumusta na, no? Padayon gihapon ang atong panawagan karon sa tibuok Diocese of Dumaguete nga ato nagyud nga himuong functional ang atong basic ecclesial communities. Ako sa ako ang parokya sa Ayungon, medyo ay atong gipaningkamutan yun nga mo function ang ato ang mga basic ecclesial communities dito kay alang kanako dako kay kini og ikatabang usab sa paglihok nato isip usa ka simbahan. So, matud palagi ang simbahan mura ba siya og kanang mura na siya og kana bitang usa ka lawas, no, usa ka lawas nga mo function gyud ang tanan. So muna nga kung pananglitan tungod ni ining BEC, ang tanan gyud nga mga gitawag nato og katawhan sa diocese sa kining parokya ma-involve gyud. So sa kunang ginaingon mura ba og lawas na ang simbahan nga gikan sa tiil hangtod sa ulo sa alimpulo naglihok gyud. So muna nga atong awhagon ang ato nga mga chapel leaders, no, nga unta nga maningkamot gyud mo, no, nga ma-divide na ang inyong mga kapilya into different zones, no. Sa ako akong style sa diri sa Ayungon, 4 kasuna ang kada kapilya aron nga kun adunay mga kasaulugan sa pulong kada semana, kada Domingo ang ato pod nga mga basic ecclesial community zones maoy mo sponsor ingon niya, no. So muna atong gipaningkamutan gyud mga higala nga kining mapurma gid nato kining BEC, no, basic ecclesial communities, no, dako kay ikatabang yun. No gani dinhi pod sa ato gihapon sa Ayungon, atong gipa-function, no, ang ato kining basic ecclesial communities pinaagi usab sa ato nga mga kalihukan, no, kini usahay mga paraliturgical services, mga kuan, no, kining rosaryo, no, rosaryo usahay kanang kinibitaw bisita sa masakiton, mohimo og mga paraliturgical services o baka kining mag-birthday, magbisita. In other words, we try to atong gipaningkamutan nga mo function gyud ang simbahan diha mismo sa nagkalain-lain nga mga tulda, no. Kaya ang gigamit karon nga kining termino dili naman kining silda kundi tulda na, no, tulda. Okay kana kunong silda
mura magnaas prisuhan, no? Mura mag ka nagnaabas prisuhan. So ang karon is tunda. Diba na pangawagan nato, no, nga lagi na nga sagupon gyud sa mga tao kining BEC isip usa ka pamaagi sa paggiho or paglihok isip usa ka simbahan. Okay? Abi no ari kita manghigala sa ato ang dili pa kita mo badayon, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Adlaw karon nga kining Lunes, pizza 30 kini sa bulan sa Enero, tuig 2023, ang ato ang karong santa, babae man ni siya, mao kini si Santa Jacinta of Mariscote, or sa pinulungan pa na nga Binisaya, Santa Jacinta. Si Santa Jacinta, no? Kini si Santa Jacinta, usa kini siya ka miyembro sa usa ka matod pahalangdong pamilya, noble family. Unya sa taga Viterbo, Italia, sa ato pang Italiana ni, no? Italiana ni siya. Unya nagmadre, nisulod siya sa kumbento. Unya nagpuyo siya nga puno bas pamalandong ba, pinitin siya life, no? Unya mo kuan siya modest, no? Unya bisan tuod ko na kanang kanhi membro sa usa siya ka usab ka dunganon nga pamilya, medyo ba kining og sa ato pana medyo hamugaway nga pamilya, no? She developed a special devotion to the suffering Christ, and by her penance became an inspiration to the sisters in her convent, no? Matud pa nahimo siya nga inspirasyon kini si Santa Jacinta of Mariscote hangtod na kini sa iyahang kamatayon ni adtong tuig 1585. And then matud pa na yadtong kining 1807 na canonized siya isip usa ka santa. So karong adlaw ang ato ang gipasidunggan nga santos nga santa mao si Santa Jacinta. Okay, no, nahala padayon kita, wala lang una sa kita karoy joke mga higala ha, kay medyo nagkuan pa ta na adjust pa ta, labi na bago ka no pamaagi kini may video na, so ato pa nga we are trying to adjust to the new kinebita presentation nato. Bino ato na nga timbiyaon usab ug mayong hapon ang ako ang mga classmates. Bino na ang aka ng kuan din na pari din na sa may Batinggil, ako ng classmate si Father kini Antonio Arnaiz. Nya kini pong pari paroko din ha sa may Himalalod, ako po ng classmate, no? Si Father kining Dalmacio Heramis. Nya kana ako din ha sa Larina si Kihor, classmate niya ako na nako, no? Kini si Father kini Norberto Masyon o Obing Masyon. Ganda na nato nga mga kailang mga kapari. Alakit na din na sa Cebu. Kung na po yung mga classmate din ha, pero dili na nato, mahingan lang nato sa kadaghan. Okay? Bino, ari kita mga higala sa ato ang, wala na sa tayo joke-joke, no? Ari lang usa kita sa ato ang, kumanang punta, wala usa kita karoy CBCP News. Lahos na lang kita mga higala sa ato ang kining catechesis, no? Catechesis on air na ta. Catechesis ta. Bino, ari kita sa ato ang catechesis. Doon ay mga pangutana. Father, how long have Christians celebrated the Eucharist as we do? Kanus amang gyud, unsa namang gyud kadugaya no nga kining santos nga misa gisaulog sa mga Kristiyanos. No, unsa may mga historical evidence nga dunag yoy kuan sa una, no, dunag yoy misa sa una, no, dili lang kay karon ra, no, basin bag magtuo pataba nga gamay ra kining kinabang nagmisa, no? Kanus amang gyud what historical evidence exists for the celebration of the Eucharist in the early Christian communities. Anyway, ang kining maong kuan kining santos nga misa na ato kining na nabasahan, no, sa mga testimonya sa early Christians, no, panahon ni Saint Justin Martyr. Sa ato pa sa panahon ni San Justiniano Martyr mao'y gihisgutan nini, no, nga testimonya usab
sa mga kanhi Kristiyanos. So muna nga makaingon kita nga aduna gid ay historical evidence, aduna gid kasaysayan nga nagpaluyo nga diin gisaulog yun sa mga kanhi Kristiyanos ang Santos nga Misa, or kining gitawag nato sa English of breaking of the bread. Okay? Pero in line with that, aduna kita laing mga pangutana. But then, pwede ba nga mga lawat ang bata nga wala pa makatikais? Sa ato pa, pwede ba nga maglahos-lahos kaya abayay mga ginikanan o nga usahay mosimba gani sila ilang iapil ilang palinyahon ug apil ang ilang mga bata, and then ilang pakuanon, ilang pakalawaton. Ang ano naaman na sila, di ba? Ay ingon na niya na beno kini manggong pagpangalawat kinahanglan nga ang tao naagyod sa matud pa proper disposition. Sa in English pa na proper disposition, o kana bitaw nasabtan gid niya kung unsa ang iyang gikalawat, nasayon pud siya ug unsay hinungdan ngano nga nangalawat siya, o unsa gid po mga importante kayo pangandamon para meron siya mga lawat. In other words, you are in the right disposition. So, kung atong mga bata atong pakalawaton nga wala pa makatikais, wala pa maagi o kinabitaw, wala pa matudluy sa mga katikista, may puruhan nga wala siya sa proper disposition. No, delikado na mo ba ako ingnon gid ako mga ginikanan nga ayaw in taon ninyo og papakalawata ang inyong mga anak nga wala pa makaagi og katikisan. Kay simba ko ba? No, pananglitan o rin iluwa o rin na. Watay kalibutan, isikrito rin yung ana o labay, na dako kaya na itong problema. No? Dako kaya na ito. Kumuna, nga kinahanglan yun, mga ginikanan, kamong yun mismo, no? Kamong yun mismo, maoy mo desider kung makakalawat ba o dili yung mga anak niya. Usa sa mga gikinahanglan, nga ang usa ka bata, sa paraber pakalawaton, kinahanglan yun nga, niagi yun o katikisan. Pwede man nga kamurang mga ginikanan mo imutudlo. Basta tininood gyud pod. O tininood gyud nga mga pagkatudlo. Di kay ilahos na po yun ninyo papakalawat nga wala pagani kini maka eksakto gyud o kasayuran. Sa ato pag ginaingon, wala pa siya sa proper disposition. Okay, no? Nga ikaduha, kining santos nga pagpangalawat, mao kini ang usa sa mga pundasyon sa atong pagtuo. This serves as the foundation of our faith. In other words, ang usa sa mga matud palagi sukaranan sa atong pagtuo mao gyud ang pagpangalawat. Kay ngano man nagagikan man gyud kini sa eksaktong pagpanudlo. Sa ato pa kung walay tudlo-tudlo, na defeated ang purpose nga ang pagpangalawat is the foundation of our faith. Unya, number 2 is the children began to understand the usefulness of kining ang matud pa kaimportante no o kamahinungdanon sa pagdawat sa santos nga pagpangalawat, no? Ang kanabitang sa ato pa na unsa gyud ka useful, usa ka kamahinungdanon o usa gyud unsay mga ikatabang ni ining santos nga pagpangalawat, no? Dunay ikatabang diha sa usa ka tawo. Unya it also stimulates, no, instructional learning, no? Sa ato pa usa sa mga pamaagi labi na kung imong yung pasimbahon ang bata, makakapon gyud sa mga pagtulunan sa simbahan tungod kay sa dili pa kita mga lawat aduna man gyud mga pagtulunan. Okay, no? So that is the first mo kana ang ato karon pagtulunan, di ba? So muna, no, ato mga ginikanan ha, no, ipakatikais gyud una kung mahimo kami diri sa Shaton, kami diri sa Ayungon do na gyud may gitawag na Sunday school, no? Every Sunday afternoon do na tay dili nung kay daghan gyud ang mga bata, pero at least do na gyud mga bata nga atong ipagtudloan. No, klaro ba? So unsa tay importante kay nga mga punto, no, nga kinahanglan gyud nga kining ang atong mga bata mo agi gyud og catechesis aron nga anaa gyud sa eksaktong baruganan or proper disposition ang bata sa paraber siya mangalawat. Okay, klaro? Kumusta naman mo tanan din ha mga higala?
ang ato usab nga mga kaigsuonan nga mga kaparian. Kumusta na mga father? O ako naghihapon kini mahigala ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, kura paruko diri sa Ayungot, ug ingon manusab ang inyong alagad sa kahanginan, ang ato ang katikista on air. So ang atong dahang salamat sa inyong pakiguban kanako, ug pasalamatan usab nako ang ako ang kanang partner sa ako ang pag-record dinhi si Miss Camille Somieda, ug ingon manusab ang ato ang partner usab din sa kini station DWC si Miss Richie Umbag ug ang tanang mga technicians, ug labaw sa tanan ang ato ang manager si Father Rama Ata ug ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.